Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagmamalandong bahin sa ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Hunyo 27 sa tuig 2025 ug karong adlaw usab katapusan nga Biyernes sa bulan sa Hunyo. Tungod kay sunod semana, mosulod naman kita sa bulan usab sa Hulyo. Particularly karong umaabot nga Martes, mosulod naman ta sa ikaunang adlaw sa Hulyo 2025. Ug niining adlaw nga Biyernes, dako pod kayo ni siya nga kasaulugan sa atong simbahan. Tungod kay dili lang siya katapusang Biyernes sa bulan sa Hunyo, apan karong adlaw usab atong gisaulog ang solemnidad sa Sagrado Corazon de Jesus. Ang balaang kasing-kasing sa Ginoo, ang kasing-kasing nga kanunay gayud nga naglantaw kanato sa matang maluluyon, ang kasing-kasing nga kanunay nga mapailubon. Nagpailob ang atong Ginoo tungod kay siya puno man gayud sa gugma. Siya nagpailob kanato, siya naghulat kung kanus ang kita mobalik kaniya tungod kay siya mauman nga anaa say kasing-kasing nga balaan, kasing-kasing nga mahigugma, kasing-kasing nga mapinasayloon, kasing-kasing nga mapailubon. Ug kana atong gisaulog karong adlaw, dako kay ni siya nga solemnidad sa tuang simbahan. Gani karon sa matag parokya naa may kanang dako usab nga fiesta sa Sagrado Corazon de Jesus. Ang gani ang mga miyembro usab sa apostolado sa pagampo ang Sagrado Corazon de Jesus, magbuhat mo sila og lain-lain nga mga karabitang. For example, naagyod ang Santos nga misa. Nya agawas siguro na uban nga magprosesyon diri sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Pagkahuman sa mong Santos nga misa, magpahigayon mi sa prosesyon libot lang dinhi sa lungsod. Nya pagkahuman niya na naapoy kaning pamahaw or ang uban siguro pod nga mga debotos sa Sagrado Corazon de Jesus sa nagkalain-laing mga parokya, napod sila siguro gipahigayon nga mga programa. Tungod kini siya, dako man siya nga kasaulugan sa atong simbahan. Kay kini siya solemnidad, dili lang sa santos, apan solemnidad sa atong Ginoo. Atong gisaulog ang iyaang kasing-kasing nga balaan o sagrado. Ug gumikan na akong pagtimbaya sa tanan nga mga debotos sa Sagrado Corazon de Jesus, sa tanan nga mga apostolado sa pagampo nga ug usab sa tanan nga debotos sa balaang kasing-kasing ni Jesus sa tanang parokya sa libre sa lokal nga simbahan sa Osamis ug sa mga kasikbit nga mga probinsya diya sa Lanao del Norte, sa Diocese sa Iligan, diya sa Zamboanga del Sur, ang Diocese sa Pagadian, diya usab sa Zamboanga del Norte, ang Diocese sa Dipolog ug diya sa Lanao del Sur, ang kaning prelatura sa Marawi. Sa tanan nga mga debotos sa Sagrado Corazon de Jesus, happy fiesta kaninyo karong adlaw. Akong panghinaot nga malipayon ang atong pagsaulog ining solemnidad sa atong Ginoo nga mahimo ta ni siyang kana bitawng mabungahon o kana bitawng meaningful nga kasaulugan sa diha sa atong kinabuhi. Nga hinaut unta nga dili natataman sa kasaulugan. Hinaut unta nga atong gisaulog usab nga mga mysterious Ginoo, ang iyaang balaan kasing-kasing mahimo pud unta ni siyang buhi diha sa tuang pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kada bang kung unsay atong gisaulog, mao pud ang atong gipuy-an. Kung unsay atong giampo, mao pud atong gipuy-an. Sobrang naatay panultihon sa Latin, no, dila sa atong simbahan nga lex orandi, lex vivendi, lex celebrandi. Kung unsay atong giampo, mao pud ang atong gisaulog, lex orandi, lex credendi. Unya kung unsa pod kung unsa atong giampo, mao pud atong gituohan. Unya kung unsa pa atong gisaulog, lex celebrandi, lex vivendi, mao pud ang atong gipuy-an. So hinaot nga kani atong pagsaulog sa Sagrado Corazon de Jesus, hinaot nga dili tamang ta sa kasaulugan.
dili natataman sa prosesyon, maayo man mga butanga kay mo man ang pagpadayag nato nga buhi gayud ang atong pagtuo. Pero hinaot nga makita pod nga kung unsa tong gisaulog lex celebrante, makita nga buhi diha sa ato ang kinabuhi. Lex vivendi. Busa sa tanan nga devotos sa Sagrado Corazon de Jesus, happy fiesta kaninyong tanan. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga katekista sa atuang lokal nga simbahan o Samis, ilab na gayud sa tanan nga mga lectors sa sa katekista dinhi sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio ug ako pong pagtimbaya sa tanan nga mga lectors sa lokal nga simbahan sa Osamis, especially gyud dinhi sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Kay kami nagpahigayon mi o kaning seminar sa mga lectors duha ka Sabado ang among nagigahin alang sa maong seminar unya nagpaabot mi nga magpatahi mi sa maong uniforme ug mosunod na usab dayon ang installation. Kay importante magud ang kanibutang lectors ministry, ang ministriya sa mga lectors diya Santos nga misa. Kay sila man ang gitahasan sa simbahan aron nga mo basas pulong sa Ginoo, aron nga mo proklamar sa pulong sa Ginoo panahon sa liturhiya. Munang dili man pwede nga bisag 15 na lang ang mubasa panahon sa liturhiya. Well, kung gawa sa liturhiya, kitang tanan makabasa man ta sa pulong sa Ginoo. Mubasa ta sa Biblia, mubasa ta sa magsimba kita sa mga ebanghelyo matag adlaw, sa mga basahon sa liturhiya. Pero kung maghisgot ta tag santos nga misa, naagi mga particular ministry ni ana nga gitahasan usab sa usa ka peculiar o particular nga tahas. For example, kining lectors nga sila ang gitahasan aron nga pagproklamar gikan sa pulpito sa pulong sa Ginoo. Mao na nga kinahanglan ni siya og igong pagpangandam ug apil sa pagpangandam nga kanang nagsuot og liturgical garb unya kana bitawng nagpractice before mo basa kay kanang atong giproklamar is not just an ordinary nga mga pulong apan pulong kana buhing pulong sa atong Ginoo. Pulong nga maoy magdala kanato maoy atong giya o mga tutubaran sa tuang kaluwasan. Busa sa tanang lectors, maayong adlaw kaninyong tanan. Ngayon ni adlaw nga Biyernes arit ta sa itong ebanghelyo. Atong pagkakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Tungod niini misugilon kanila sa Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos nga karnero ug nawala ang usa niini unsa may inyong buhaton. Unsa may iyang buhaton. Iyang biyaan ang kasiyaman ug siyam didto sa sibsibanan. Ug pangitawon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Ug ginikakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya, iyang dapito ng mga higala ug mga silingan ug moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman ug siyam ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. Igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon na ning adlaw nga Biyernes, solemnidad sa Sagrado Corazon de Jesus, ato nga ang ato ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 15 unya bersikulo 3 hangtod sa 7. Din kita nakadungog nga si Jesus miasoy siya og usa ka sambingay. Sambingay may tungod sa karnero nga nawala nga gipangita gayud sa magbalantay niini. Unya sa maong sambingay murag kana bitong gipresent sa tuwa ba nga ang usa ka tag-iya og mga karnero sa magbalantay sa mga karnero nasa isa ka gatos nga karnero unya ang usa rin nawala nya ang katong kasiyam naa dito nagpabilin didto siya mao na nga kaning gipangita gayud sa magbalantay sa karnero ang katong usan nga nawala unya ang kasiyaman og siyam noon gibilin didto iyang gibiyaan kay gipangita niya ang usa nga nawala niini. Og sa pagkaplag niya ni dako gayud ang iyang kalipay.
Ngayon, sa unang lantaw, makaingon ta nga, di na kinahanglan nga pangitaon sa maong karnero, sa maong magbalantay sa karnero, ang usa nga nawala. Tungod kay na pa man say 29 o kasiya man og siya mga karnero. Unya sa pagpangita niya sa karnero nga nawala, posible nga maong magbalantay makatagbo siya og mga peligro samtang iyang gipangita ang karnero. Kay posible nga ang maong karnero didto na naadto diin daghang mga lubo, daghang mga kanabitawong mga wild nga mga animals nga posible nga mokaon sa karnero or posible pod nga ang karnero naadto dito sa usa ka kawatan nga gikawat ang karnero or tungod kay gikaon ba kaha or gigamit sa bisag unsa. So sa ato pa mga igsuon, murag dili kayo siya ideal sa panglantaw sa tawo at first ang gibuhat sa magbalantay sa karnero ngano man kay naa naman sa 99. Ang usa gyud iyang gipangita, nya gibiyaan niya ang 99 gipangita ang usa. Kaya sa pagpangita niya sa karnero nga nawala, katong usa ka karnero, posible dako kayo nga posibilidad nga makahiagom siya, makatagbo siya og mga peligro, mga disgrasya diya sa dalan nga iya ang pag-adtuan o sa lugar din pangitaon niya ang nawala nga karnero. Pero mga igsoon, bisan pa og at first glance, murag dili kayo reasonable, no? Ang gibuhat sa maong magbalantay. Pero tungod kay ang focus mangud sa maong sambingay karon, mao gayud ang kaluoy sa Ginoo ba? Nga ang kaluoy sa Ginoo nga gikan sa iyang kasing-kasing nga balaan nga kanunay gid ang tinguha gid sa Ginoo nga wala gid mawala sa iya ang karnero. Kung naman gani masala og dalan, iya ginang adtuon og pangitaon. Ug ang Dios gyud muhulat gina siya kanus ang tawo maghinulsol sa iya ang mga sala. Mao gini punto sa atong sambingay mga igsoon kuda ni Kristo. Dili tungod kay unreasonable ang gibuhat sa maong magbalantay kay naa na sa 99 nganong pangitaon pa man isa nga nawala. Wala may mawala niya kung pasagdaan na niya nga nawala tong usa. Unya gawas pa niya na mas safe siya kung dili niya pangitaon. Kay posible nga sa dalan diin siya moadto sa pagpangita sa nawalang karnero, posible nga napay mas dakong disgrasya nga maoy hinungdan aron mausik ang iyang kinabuhi. Nga iyang mahiguman diya sa dalan. So, sa panglantaw sa uban, unreasonable. Pero ang punto manggod, usbon ako, ang punto sa maong sambingay, mao gayud nga ang kaluoy sa Ginoo nga kanunay gayud nga mangita sa nawalang karnero. Ang kaluoy sa Ginoo, ang iyang balaan nga kasing-kasing, nga kanunay gayud nga ana ay pasensya, maghulat, nagpailob, kanus na gayud mubalik ang karnero nga nawala. Nya kinsa maning mga karnero o kinsa maning nga karnero nga nawala? Ngigsuon, posible nga ang matag usa kanato usahay sa atong kinabuhi. Posible nga kita mao ang karnero nga nawala. Nga mas gipili nato nga kita muadtos layo sa presensya sa Dios, mas mupili kita usahay manggod nga magpalayo kita sa Ginoo. Unya ang Dios dili nato apilon sa atong mga plano. Ang Dios dili nato ubanon diha sa atong mga pagabot sa mga pangandoy nato sa atong kinabuhi. Gipadapli nato ang Dios. Unya gusto ta nga mopalayo sa Ginoo kay nagtuo ta nga kung layo ta sa Ginoo kita gawas nun. Kay ang Dios naa magid siya mga balaod, naa siya mga sugo nga angay natong buhaton. Dili tungod kay gusto nga i-curtail sa Ginoo ang atong kagawasan. No. It is only in following the will of God. It is only in following religiously the laws of our God that we can be authentically free. Tungod kay ang atong kagawasan, mahimo lang siyang tunhay, mahimo siyang tibuok, mahimo siyang kanabitawng kumpleto, hingpit, kung ang atong kagawasan ato kining gigamit diya sa pagsunod sa mga sugo sa Ginoo, diya sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Pipila magud ka nato usahay, nagtuo ta nga kung gibuhat nato atong kaguling nga gusto, bisag kinisupak sa kabubuton sa Dios, bisan og kinisupak sa sugo sa Dios, gawas ton na gyud ta. No, it is kanang distorted siya nga panghuna-huna. Tungod kay, again, I would like to reiterate that it is only following the laws of the Lord, it is only following the will of God that we can be authentically free.
Tungod kay ang kagawasan dili man ang pagbuhat sa atong gusto. Ang kagawasan mao man ang pagbuhat sa kabubut-on sa Ginoo. O kung magbuhat kita sa atong kagaling nga gusto, bisag kini supak sa Ginoo, maparehita sa karnero sa sambingay, mawala gayud kita. Pero mao lagi ni ang kasing-kasing sa Ginoo ba? Beyond yun sa pangsabot sa tawo. Kaya kung tawhanon pa sa nga pagsabot, pasagdain na siya nga unsa na siya, watay labot niya. Pasagdain nga kanabitong mawala siya, pasagdain kay iya man ang pagbuot, nga maglakaw-lakaw siya, pasagdain nga di na siya musimba, pasagdain nga di na siya muduol sa Ginoo, pasagdain na siya nga kay iya man ang kinabuhi, kung makinunsa siya, watay labot niya, bahala na siya. Kung sa tawhanon nga pangsabot usahay. Pero tungod kay kinimugod nga kaluoy nga gipakitas ato ang sambingay, kaluoy manggod sa Ginoo. Ang Dios manggod tinguha gid sa Ginoo nga kita maduol kaniya. Kay di magud gusto ang Dios nga mahilayo kita kaniya. Mabay nang giingon diha sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 3, bersikulo 16. Nagumikan sa ina kong gugma, iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak aron nga katong mutuo mahiusa, maluwas kaniya. Tungkay gusto man gid sa Ginoo nga mahiusa kita. Di magud gusto sa Dios nga naay mabulag sa iyang mga pinalangga nga mga kay palangga beta sa Ginoo nga igsoon ko ni Kristo. Di ba sa kung giingon sa kung pamalandong niya semana, nga sa tanang nga gibuhat sa Dios, ang tawo rabay na ay personal touch sa Dios. Gihulma, gikuha ang lapok, gihulma sa Dios ug gitayhupan pagayud sa Ginoo, gihatagan pagayud og kaning respontahas nga maoy magmando sa tanan. Di ba mga igsoon ko ni Kristo? Murang di gusto ang Ginoo nga mawala kita kaniya. Muna nga nining adlaw mga itas grasya intawon nga kanabang sa kanunay dili gid ta magpalayo sa Ginoo. Sa kanunay dili nato buhaton atong kagalingon nga gusto. Kay once atong buhaton ang atong kagaling nga gusto, bisag sukwahi kini sa kabubuton sa Ginoo or sukwahi sa sugo sa Dios, ang resulta gid niana is that we will always kanabitong kanunay gyud ta nga mawala. Dili kita makakaplag sa tinuod nga kalipay kung atong buhaton ra ang ato ang kagalingon gusto. Wala gyud tinuod nga kalipay ni ana. Unsay naa? Well, kung magbuhat ta sa atong kagalingon gusto, wala tinuod nga kalipay. Apan naa ang dili matapos-tapos nga kamahay or pagmahay. Muna mga igsuon, nindot begid kaayo ang atong ebanghelyo karon, ang sambingay sa nawalang karnero, gipangita gayud nagpunting nga ang Dios kanunay mangita sa nawala nga karnero. Pero kani wala po nagpasabot nga mag-abusar kita. Nga okay ra mo day mga mawala ko kay pangitaon ko sa Ginoo, ay dili mga igsuon. Maningkamot ta nga dili unta ta kada dili bitaw ta mupili nga mawala kita diya sa presensya sa Ginoo. Dili unta ta mulayo diya sa presensya sa Dios. Kaya again, I would like to reiterate, kung magpalayo kita sa Ginoo, di gid kumpleto ang ato ang kinabuhi. Daghang kulang, daghang mga kasakit o kasakit nga bugat kaayo, mga problema nga walay solusyon. So mga igsoon ka ni Kristo, mga ita sa grasya, nga hinaot sa kanunay, kanang mo-cooperate sa grasya sa Ginoo, nga makabilin diha sa iya ang presensya. Kay naaman diha ang kalipay, naaman diha ang kontentos kinabuhi, naaman diha ang mga panalangin sa Ginoo. Mangaliya kita sa Ginoo, kay ang Dios ana may kasing-kasing nga sagrado, mapailubon, mapasayloon, mahigugmaon, ug andam mo sabot, ug andam mo hulat ngadto sa mga makasasala nga mobalik kani. Ngaigsuon dinhi nakukutob sa akong pagmalandong. Dili nato kalimtan nga ang pulong sa Dios angay ginatong paminawon, pamalandungan ug puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Nya tiempo sa timbunga siya mohatag og maayo og daghang mga bunga. Ngigsuon ug manausab nga kita magkatapok magkahiusa niini nga to ang radyo sa kahanginan, ang pulpito sa kahanginan, ang radyo sa simbahan, ang TXDD. Again, tanang deboto sa Sagrado Corazon de Jesus, happy fiesta kaninyo karong adlaw katong gisaulog ang solemnidad sa Sagrado Corazon de Jesus. Uban sa pangiliya, itong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak
ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios li siyempre bendiga.